Dayon nga gapahigayon og random checkpoint ang Santo Tomas Municipal Police Station kauban ng Armed Forces of the Philippines bisan pa man nga nahumana ang Comelec checkpoint niadtong June 11 ning kasamtangang tuig sa tumong nga dili makaporma ang mga kriminal sa paghimo og mga kadaot. Gani alas 8 sa buntag nagbuntar na og checkpoint sa pagpanguna ni Police Captain Archel B. Calamba, Chief Operation Santo Tomas Municipal Police Station, kauban ang 56 Infantry Tatag Batalyon sa EFP. Ang gipahigayon nga random checkpoint giplastar sa 4 Federal 1 Tibalog Santo Tomas Davao del Norte. Din gi-inspeksyon ang tanang pribado o publikong sakyanan, gi-verify ang mga importanteng dokumento o gisusi padayo ang mga pasahero para masiguro nga way mga illegal nga armas nga gipangdala nga may nag-unang hinungdan nga makaguba sa kahusay ug kalinaw. Gawas nini gipakibo sa ang komprehensibo nga police visibility operation nga nagtumong sa pagsiguro sa usa ka luwas nga palibot alang sa publiko. Ang mga random nga posisyon nga mga checkpoint natukod sa mga nag-unang mga lugar estratehikong gidisenyo aron mapadayon ang balaod ug kahusay, mapugnan ang mga potensyal nga hulga sa seguridad ug mapugnan usab ang mga kriminal nga kalihukan.